Maayong adlaw mga binati ug minahal kong matalungnon. November 18, 2021, maoy ato ang pagkatawo sa atong lungsod, ang pagkamugna sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. In behalf sa atong Mayor, Eric S. Pahulio, ako mang hinaot nga magmalipayon ta sa atong pag-celebrate sa Matalom Founding Day sa anniversary. Kay sa karon nga panahon guys, ang atong pag-celebrate sa Matalom Founding Day anniversary, simple ra kay tungod sa ato pang napatay mga problema sa pandemic, ang coronavirus. Pero hapit na mahuman, ako mang hinaot sa taga Matalom, sa karon nga Foundation Day sa lungsod sa Matalom, magkahiusa ta kita kanunay alang sa kalambuan sa atong lungsod. Atong ipadayon ang pagtinabangay, panaghiusa o teamwork para makabuot nato ang padayon sa paglambo sa lungsod sa Matalom. Once again, happy kanang Founding Day celebration karong November 18, 2021. Ako mang hinaot nga magpabilin ng atong pagtinabangay ngayon, bukas at magpakailanman. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, ako mang hinaot nga magmalipayon ta sa atong pag-celebrate sa pagkatao, pagmugna o pagkahimo sa atong lungsod. Nga magmalipayon ta sa pag-celebrate nga simple ra, way mga event kay kuan man lagi kanang tungod sa pandemic ni Dio ang mga kuan, nagkontrolado taron nga kuan nya nagatong mga kuan, mga event ra, alas 8 mas kuan sunod ang atong karaban, magkaraban ta gunad sa Matalom padong sa kagnaan niya, balik ta punta padong na puntas punong din balik sa atong station diri sa Municipal Hall of Matalom. Nya balikon ko, happy Founding Day celebration diri sa lungsod sa Matalom. Ako humang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Founding Day anniversary diri sa lungsod sa Matalom.